to a new video and a short one. Again, maayong buntag Pilipinas and maayong hapon Canada. Karon guys, magkuan ta guys sa Bisaya edition kay tanang gym or all the gym right here, it was closed to the in COVID-19, so wala may tanang sarado man ang tanang gym guys, either government facility or private guys. So maayo po guys, bisag sarado ang gym, mag-walking ta guys, walking siguro mga 15 to 20 mga 25 to 30 minutes guys. It helps to boost up your calories. So karon naata kuan siya guys, medyo cloudy ug a bit colder, and yeah, kay kuan pa ron siya guys, spring, tapos ang iyang mga dahon guys wala pa naata ron sa ilang man-made mini park, so wala pa guys yung mga dahon guys. So mutuyok ta guys in that corner area right there guys. Yeah, so pasensya gyud kaayo guys nga mamubo ra ni akong mga vlog kay ang akong data hapit na gyud ni mahurot. So the maximum range kuan ra gyud akong pinakataas siguro guys, 7 to 8 minutes ang pinaka ubos nga video is 5 minutes. So kana siya guys, advice guys, kung wala kay gym o you don't have the gym equipment at home, pwede man ka mag walking outside sa park or mini park. It helps to lose some calories guys, and boost up your lungs and immune system. Tapos back in this guys, I used to work in that facility right there guys. That's home care facility right there guys, the one that you see right there. Yeah, it's been a while that I work with a company. Siguro 7 years trabaho ko na sa facility guys. So mo dapat takadiyot kay mo tanaw ta sa ilang views diri guys. Tapos mo na ilang kuan guys, alas 5 sa buntag hantod alas 11 nga pwede ka mag walking, magtambay-tambay diri sa ilang park. Yeah. So wala na siya snow guys, nangatunaw na. So ang dahon wala pa balik pa. So mao ni diri guys, gamay ra ni ang ilang park. Dili pa siya green ang iyang mga dahon kay tungod kay may pagsugod sa spring kana guys. Canadian guys. Yeah. So kamay mo tuyok na ta siguro murag tuyok lang tag mga katulo ka upat maan na kay guys, pwede na kayo sa kuan boost up atong immune ba, stay safe and healthy guys ba. Kaya ko tantangon ang kuan kay isod ka kita. Okay. Medyo ning kuan na siya guys, medyo ning init na pod, init na siya. So ora guys, booking ba kadiyot ba para makakuha na tong immune system ba, abangan to immune system. Kapag siya hangin kamay guys, pero kung kapag siya tugnaw kay kalipan summer spring pa man siguro 14 degrees right now guys. Wala lakaw po guys, nahinay pag lakaw ba kay lalim ron panahon na, ay dili ni siya binuang ron.
kining Incob 19. So karon dito ta punta diri sa Incob 15 to 30 minutes para itong immune system ba. So naata diri ron sigal og tigilawgan og man sigal kanina dito ta guys, banda dito tapos napunta rin sa pikas. Agaghan lang mga wild duck guys ba no sigal so hapit na po ni human atong vlog akong dita gamay na lang yun mo run out na yun so guys ari na lang siguro ni nato humdong atong gamay nga vlog kay almost 7 minutes na ko. So na guys yan ko kinidyan isigal friendly kay sila guys. So thank you for watching, salamat sa pagtanaw, stay safe, be wise, stay healthy.